Maayong hapon sa matag usa, welcome sa pagpadayon sa atong pagtuon sa Kristohanon nga katekismo. Ug ato kining ginabuhat, ato gyud nga gipundar ang theological foundation sa buluhaton dinhi sa Iligan because we believe that in order for a church to really be established, kinahanglan gayud nga lig-on ang atong patukuranan sa atong pagtuo. So ani anak kita karon sa ikaupat nga leksyon sa atong catechism. Ang uluhan sa atong pagtuon karon, what is God? Kung inyong namatikdan mga kaigsuonan, nagsunod kita sa lesson. Ang pinakauna nato nga lesson mao kadtong question number 1, man's chief purpose in life is to glorify God and enjoy him forever. And then ang pinakaunang yugto mahitungod kini sa doctrine of the scriptures, the inspired word of God, the scripture, the only rule of Christian faith and duty. So atong gitubag ang pangutana mahitungod sa sufficiency of the scripture. That was question number 2. The reliability of the scripture, question number 3 of our catechism. And then the principal content of the scriptures, ang unod sa balaang kasulatan. Question number 4, mo katoy atong gitun-an ni adtong miaging semana. So isip review, sukad sa pinakaunang question mga kaigsunan, what is the chief end of man? Unsa ang pinakalabaw nga katuyuan sa tawo? Ang tubag, the chief end of man is to glorify God and enjoy Him forever. Ang pinakalabaw nga katuyuan sa tawo mao ang paghimaya sa Dios ug sa pagmaya diha kaniya. Question number 2. Unsa ang rule? What rule has God given to direct us how we may glorify and enjoy Him? Unsa nga lagda ang gihatag sa Dios aron sa paggiya kanato sa unsang paagi kita makahimaya ug makabaton og pagmaya diha kaniya? Ang tubag, the Word of God, namely the scriptures of the Old and New Testaments, is the only rule to direct us how we may glorify and enjoy Him. Ang pulong sa Dios nga mao ang kasulatan sa daan ug bag-ong mga kasabutan, mao ang bugtong lagda nga gihatag sa Dios aron sa paggiya kanato sa unsang paagi kita makahimaya ug makabaton og pagmaya diha kaniya. So Biblia lamang mga kaigsuonan, dili gyud ta mag-imbento, dili ta mangaghap kung unsaon nato pag-ila ang Dios ug unsaon nato paghimaya kaniya ug pag-enjoy diha kaniya, kundili ang Biblia lamang gayud ang atong basihan. Question number 3, are the scriptures trustworthy in all that they affirm? Kasaligan ba ang kasulatan sa tanan nilang gipamatud-an? Gitubag nato kini niadtong miaging semana. The scriptures of both the Old and New Testaments, being God-breathed, are infallible and inerrant in all their parts, and are therefore trustworthy in all that they affirm concerning history, science, doctrine, ethics, religious practice, or any other topic. Ang mga kasulatan sa parihong daan ug bag-ong mga kasabutan tungod kay gihuypan man sa Ginoo, dili masayop ug walay kasaypanan sa tanan nilang mga bahin, ug mao nga kasaligan sila sa tanan nilang gipamatud-an mahitungod sa kasaysayan, siyensya, doktrina, etika, mga praktis sa relihiyon o bisan unsang hilisgutan. And then finally, question number 4, ato kining leksyon ni adtong miaging semana, what do the scriptures principally teach? Unsa ang labawng mga butang nga gitudlo sa kasulatan? Ang tubag, the scriptures principally teach what man is to believe concerning God and what duty God requires of man. Ang labawng mga butang nga gitudlo sa kasulatan mao ang unsa ang kinahanglang tuuhan sa tawo mahitungod sa Dios ug unsa ang katungdanan nga gimando sa Dios sa tawo. So karon mopadayon kita sa ikaduhang yugto mga kaigsuonan, the eternal glory and mighty works of God, and that is the sum of the Christian faith. Taod-taod pa kaayo kini nato nga pagtuon. Karon aniya kita sa question number 5, pero kining ikaduhang yugto, questions number 5 hangtod sa 41 kini mga kaigsuonan.
So this is our outline and we do not know kung unsa kini kataas nga pagtuon pero gianam-anam nato kini because we really want one voice Christian fellowship to be established in the Christian faith. So magsugod kita sa the doctrine of God, questions number 5 hangtod sa number 9. And then ikaduha, the doctrines of the original creation, that's questions number 10 hangtod sa 21. The doctrine of creation, the doctrine of providence, the doctrine of sin. And then the doctrine of redemption from sin. Questions number 22 hangtod sa 41. Ug naglangkob kini sa tulo ka subheadings, the accomplishment of redemption by Jesus Christ, the application of redemption in the Christian life, and the consummation of redemption in the world to come. So, magsugod kita sa question number 5 about the doctrine of God, mga kaigsuunan. So, question number 5 of our catechism is, what is God? Unsa ang Dios? What is God? Ug ang tubag, sumala sa Biblia, mga kaigsuunan, God is a spirit, infinite, eternal, and unchangeable in His being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth. Ug hinaot nga sa atong pagtuon ni ining taknaa, mga kaigsuunan, mailhan gayud nato ang Dios. Sumala sa iyang pagpadayag sa iyang kaugalingon ngari kanato. Tinuod nga ang Dios walay pagsukod, dili nato siya mahimong isulod sa atong utok. Apan ang Dios, He pleased to reveal Himself unto us in the scriptures. And as far as God's revelation is concerned, ang balang espiritu lamang ang makapanglihok sa atong kalag aron atong maabsorb ang revelation sa Ginoo, ang pagpadayag sa Ginoo alang kanato. So what is God? God is a spirit, infinite, eternal, and unchangeable in His being, wisdom, power, holiness, justice, goodness, and truth. Ang Dios espiritu walay kinutuban, walay katapusan ug dili mausab sa iyang pagkasiya, kaalam, gahum, pagkabalaan, hustisya, pagkamaayo ug kamatuoran. Ato kining usa-usahon, mga kaigsuonan ning takna sa kahaponon. Una, God is a spirit. Kung espiritu ang Dios, walay bukog, walay unod, walay dugo, wala tanan. Espiritu siya. Ang giingon sa John chapter 4 verse 24. Ang Dios espiritu. Ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Kinsa ang kaistorya sa Ginoo sa John chapter 4 verse 24? Ang babaeng Samarianhon, the Samaritan woman. Ug ang konteksto niini, dunay contention manggod, dunay panagsangka ang mga Hudiyo ug ang mga Samaritano. Miingon ang mga Hudiyo nga ang lugar sa pagsimba didto sa Jerusalem kay tuwa man didto ang templo sa Jerusalem. Unya ang mga Samaritano kay mukleyman pod nga ang holy place of worship didto sa bukid sa Gerizim, Mount Gerizim. So, kinsa man ang matuod, mga kaigsuunan, ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo, wala. Tungod kay ang Dios anaa sa tanang dapit. Ang giingon sa atong Ginoo, ang Dios espiritu ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Verse 23 ani, mga kaigsuonan, moabot kuno ang takna nga ang tinuod nga magsisimba dili magsimba sa Jerusalem or Samaria kundili magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. But pasabot sa tanang dapit. So atong nahibaw-an nga pareho nga mga Hudiyo ug mga Samarianhon nag-focus sila sa panggawas, sa external factors. They conformed outwardly to regulations. Kaning makita sa gawas. They observed rituals ug nag-offer usab sila og mga halad, mga sacrifices. Pero miabot na ang panahon matud ni Jesus. Gumikan kay ang Mesiyas mianhin na nga ang tinuod nga mga magsisimba dili na ma-identify sa dapit diin sila nagsimba. Wala na. True worshipers are those who worship the Father in spirit and in truth. Na unsa may ibot pasabot ni ining God is a spirit, ang Dios espiritu. Jesus was endeavoring to convey to the Samaritan woman that God cannot be confined to one place, nor conceived of as a material being. Ang Ginoo kuno dili kuno nato siya mapriso sa usa ka lugar.
sa sulod sa templo, sa sulod sa building. Now, ang Ginoo naa sa tanang dapit. Unya dili nato pagaisipon nga ang Dios material being, kining makita nga Dios. He cannot be represented adequately by an abstract concept. Dili kuno marepresentar ang Ginoo sa mga abstract concept, mga butang nga atong makita, mga figures, which is intrinsically impersonal. Or dili pud ma-depict ang Ginoo sa usa ka idol, sa rebulto, mga kaigsunan. Dili gayud nato makita ang dagway sa Ginoo since God is not material. Ang Ginoo is spirito. So walay unod, walay dugo, walay hitsura. Dili gayud nato siya mailhan pinaagi sa makita, mga kaigsunan. Tungod kay ang Dios espiritu. Now kinsa ang nagpadayag sa tinuod nga Dios nga nakita sa mga katawhan niadtong mikanaog siya? Only the word became flesh. Si Kristo ang pulong nga nahimong unod. Only the word became flesh could represent him adequately. So, mailhan nato ang Dios kung atong tun-an kung kinsa si Hesukristo. John chapter 1 verse 14, ug nahimong tawo ang pulong ug mipuyo kauban namo. Kining pulong nga gimin niini si Hesukristo. So wala may picture nga nahabilin si Jesus. Dili gyud ta magbuot-buot, mga kaigsunan. Gumikan kay ang Dios espiritu ug gibawal gyud na siya nga ato siyang i-represent sa larawan. Ang Ginoo sa iyang kaalam wa gyud siya nagbilin og hulagway kanato niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan ug niadtong misaka siya ug balik ngadto sa langit. Wa siya gibilin nga picture. Kanang picture kunuhay ni Jesus imbento-imbento lang na, pero bawal na sa second commandment nga dili nato buhatan og hulagway ang atong Dios, ug tungod kay si Kristo Dios, dili gyud nato siya buhatan og hulagway, mga kaigsuonan. Ang pulong mahitungod kang Kristo, ang sugilanon mo'y miabot kanato, atong dawaton ang pulong bisag wala tay nakita nga ilustrasyon kung unsa ang iyang dagway, mga kaigsuonan. Kay ang giingon sa Biblia, dili na pinaagi sa unod mailhan nato si Kristo, kun dili pinaagi sa pulong. Klaro kay na sa Biblia. Ang Dios espiritu ug ang mga nagasimba kaniya kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Kinahanglan, must kung sa English pa, they kung sa Greek. Kining word nga must, mga kaigsunan, or kinahanglan, dili kini optional kundi absolute necessity. Dili gyud pwede ang laing pamaagi sa pagsimba sa Ginoo. Kinahanglan nga magsimba kita diha sa espiritu ug kamatuoran. But pasabot diha sa pagtuo nga nakabase sa kamatuoran. Kining espiritu dili makita. So atong gituohan nga ang Dios kauban nato, espiritu siya, nakabase kini sa kamatuoran. The only worship acceptable to the Father is that which is in spirit and truth. Maulang ka na ang pagsimba nga madawat sa amahan. Ang tinuod nga pagsimba, wala kini naglangkob sa outward conformity to religious standards and duties. Ang tinuod nga pagsimba gikan sa kinisuluran, sa kasing-kasing, sa espiritu. Mao ka na ang tinuod nga pagsimba, kay doon na ba mga tao nga makita nato panggawas nga present pud sila sa church, nagasimba pud sila, pero wala tinuod nga nagasimba or dili tinuod nga nagasimba ang ilang kasing-kasing. Dili ka na madawat nga matang sa pagsimba tubangan sa Dios. And it must be consistent with the truth God has revealed about Himself in His Word. Mao nga ang tinuod nga pagsimba kinahanglang malamdagan sa pulong sa Dios. Dili kita mag-imbento-imbento og pamaagi sa pagsimba sa Dios nga dili makita. It must be biblical. The extremes of dead orthodoxy. Unsa may pasabot ni ining dead orthodoxy? Truth and no spirit. Tinuod ang gitudlo pero wala nagagikan sa kasing-kasing. Sipiat pod. O kining ikaduha, zealous heterodoxy. But pasabot, adunay kadasig pero walay kamatuoran. Emosyon lamang, kadasig lamang pero walay kamatuoran. So kining parihong dead of orthodoxy and zealous heterodoxy kinahanglan natong pagalikayan, mga kaigsuonan. God is a spirit. Ikaduha, sa tubag sa atong katekismo, question number 5,
Ang Dios infinite, walay kinutuban. Kung atong sukdon ang Ginoo, wala siya'y sukod. Infinite siya mga kaigsunan. Ang giingon sa Job chapter 11 verse 7 hangtod sa 9. Ang giingon dinhi, matugkad mo ba ang mga lawom nga butang sa Dios? Ang tubag dili. That's a rhetorical question. Makabuot mo ba ang mga utlanan sa makagagahom sa tanan? Ang tubag dili. Mas taas pa kini kaysa langit, unsay imong mahimo. Lawom pa kaysa Sheol, unsay imong masayran. Ang sukod niini mas taas pa kaysa yuta ug mas lapad pa kaysa dagat. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang atong buhi nga Dios nga walay kinutuban. So, here is the distinction between the creator and the creatures. Aduna gayoy kalainan sa magbubuhat ug sa binuhat. The distinction lies at the base of all sound theology. Ang problema magud sa mga tao, ang ilang pag-isip sa Dios murag makontrol nila ang Dios. Kanang naang ibutang ang Ginoo sa altar. Yan na ang Ginoo sa altar. Is ikwinta siya aron kauban nato ang Dios. Uy, ang Ginoo naa sa tanang dapit. Dili gyud nato maisip or dili pwedeng isipon nato nga ang Dios gamay nga atong makontrol. The distinction between the creator and creature lies at the base of all sound theology. Ang tawag yun, no, kung dili gamay ang ilang pagtanaw sa Ginoo, ang Ginoo mura og dako lag jutay kanila. Both are wrong. The temptation to remake God in our own image, to make ourselves bigger and God smaller, is constant and real. Nasaksihan nato kini sa tibuok kalibutan. Nasaksihan nato kini nga ang Dios gipakagamay, nga mura og atong kuguson ang Dios, atong iprosesyon. No. Finitum non capax infinitum. Ang but pasabot ni ini, the finite cannot comprehend the infinite. Ang tawo nga finite, adunay kinutuban, adunay sukod. Dili gayud makasabot sa Dios nga walay kinutuban or infinite. Finitum non capax infinitum is a rule we'd all rather forget. Gusto kining kalimtan sa mga tawo. But God is infinite. Ayaw ni kalimti higala. God is infinite. There's no boundary to God's being. Walay boundary ang Dios. There's no boundary to God's being, power, and wisdom. Walay sukod, walay utlanan. He has no edges. All that He is infinite. Mga kaigsunan, timanan nato kini. Gatukod si Haring Solomon og templo sa Jerusalem. Dako kaayo tong nga templo. Mahal kaayo, puro bulawan halos. Pero giila ni Solomon nga bisan pagbantugan kaayo kato nga templo. Unsa man, kayang isulod ang Ginoo sa templo nga ang tibuok universo magani dili kayang masudlan sa Ginoo. God is outside the universe. Ang ginungon ni Solomon sa 1 Kings 8:27, apan tinuod ba nga mupuyo ang Dios sa yuta? Sa langit ug sa pinakataas nga langit dili ka mag-igo. Unsa na lang kaha niining balaya nga akong gitukod. So unsa na lang kaha, wrong spelling. Unsa na lang kaha niining balaya nga akong gitukod. Nakuha nato mga kaigsunan. Pero ang makatingala kayo, ang kahibulungan kayo sa tanan sa mensahe sa ebanghelyo is that diha kang Kristo, Christ is the infinite Son of God, siyang ikaduhang persona sa balaang Trinidad. He was united to a human nature, to creatureliness, Ang atong Ginoo nagpakatawo. The infinite Son of God nagpakatawo. Ug niadtong mianhi siya dinhi sa kalibutan, he was limited to time and space temporarily, pero dili limitado ang iyang kaalam ug ang iyang gahom, mga kaigsunan. Without ceasing to be infinite, wala gyud naundang ang pagkawalay kinutuban ni Kristo. He entered into our finitude. Mo kana ang katingalahan kayo, giunsa man ang pagkaunsaa, that the infinite Son of God entered into our finitude. Without divesting himself of limitlessness, he embraced limits. Katingad-an kayo. Without ceasing to be God, nahimong tawo ang atong Ginoong Hesukristo. O gibuhat niya kini gumikan sa iyang paghigugma sa mga makasasala. Nahigugma siya sa mga makasasala nga susama kanato.
The enormity of whose guilt is therefore infinite. Ang dako kayo nga atong guilt at tubangan sa Ginoo. Only an infinite person, si Jesus lamang, with a finite human nature, could pay in infinite debts in the stead of finite creatures. So, ang dili masukod lamang nga anak sa Dios, nga misulod sa kalibutan sa mga tawo nga adunay sukod, ang makabayad sa sala nato at tubangan sa Dios. That's the wonder of the gospel. Ikatulo, mga kaigsunan, God is eternal. Ang Dios walay katapusan. So eternal. Hangtod sa kahangturan ang atong Dios. Ang giingon sa Psalm chapter 90 verse 2. Sa wala pagibuhat ang mga bukid o sa wala pagibuhat ang yuta ug ang kalibutan, ikaw Dios. Gikan sa walay utlanan, ngadto sa walay utlanan. Again, we say, praise God. Hallelujah. From everlasting to everlasting. Our God is God. Walay limit ang atong Ginoo, wala siya duration, wala siya time. God is outside time. God is outside the boundaries of time. God's eternity means that He is not subject to time. Walay kamatayon ang Dios. God does not move through time as a creature must. Ang Dios mao ang Alpha ug ang Omega. Ang but pasabot nini, He who is and was and is to come. He is the Alpha and Omega, Revelations 1:8. He is the first and the last, the beginning and the end, Revelations chapter 22 verse 13. He stands above and before everything. Ingon ana ka eternal lang atong Dios. When the beginning began, He already was. Wala pa gani masugdan ang sinugdanan, anaa na ang Dios. When the end comes, He shall endure unchanged. Mao ka na ang atong buhi nga Dios. Hinaot nga ang atong kasing-kasing ug ang atong kalag mahibulong ug matingala ug mudayig ug muhimaya sa Dios nato nga walay sukod. Mga kaigsunan, eternality is as true of Jesus Christ as it is of the Father or the Holy Spirit. This is the wonder of it all. Nagtuo kita sa doctrine of the Trinity. And if God is eternal, Jesus Christ is also eternal. Eternality, tinuod kini sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gideklarar sa John chapter 8 verse 58, before Abraham was, I am. Sa wala pa kuno si Abraham, anaa na si Kristo. Kining word nga I am, it is a purposeful echo of the divine name. Sa Old Testament magud mga kaigsuunan, ang kining I am, usa kini ka titulo sa Dios, usa kini sa mga pangalan sa Dios. Sa Hebrew word not to be, God is the great I am who I am. Exodus 3:14. Unya giangkon ni Jesus nga siya ang I am sa John 8:58. Mao nga ang mga INC nga mangita og teksto nga asa mabasa sa Biblia nga giangkon ni Kristo nga siya Dios. Mao kini John 8:58, by using the word I am who I am. Mao kini ang titulo ni Yahweh sa Old Testament. Giangkon ni Kristo nga siya Dios. He is eternal. Gani ang giingon sa Hebrews 13 verse 8, si Hesukristo susama ra kagahapon, karon ug hangtod sa kahangturan. Wala gyud siya pagkausab, wa siya pagkabalhin. And that is why Christ is the fountain of eternal life. Ang eternal Son of God, siya lamang ang makahatag og eternal life. Kinahanglang mutan-aw kita kang Kristo lamang, di na kita mutan-aw sa uban pa. Jesus Christ is whom the Father has granted to have life in Himself. John 5:26, that He might give eternal life to all who believe in Him. Praise God. Ikatulo, nga anaa sa atong katekismo mga kaigsunan sa question number 5 nga tubag. God is unchangeable. Dili gayud mausab ang atong Dios, dili siya mabalhin. James chapter 1 verse 17, ang giingon dinhi mga kaigsunan, ang tanang maayong gasa ug ang tanang hingpit nga gasa pulos gikan sa taas nga nagikan sa amahan sa mga kahayag, nga diha kaniya walay pagkausab o anino man sa pagbag-o. Mausab ang tawo, mausab ang atong mga anak. Pila ka tuig ang milabay, mga kaigsuunan. Kugos-kugos panamo ang among duha ka anak. Sa akong bukton, kaya pang kuguson, karon mga higanti na. Nasa akong tubangan sa Jiboy, damulag na. Dako na kaisa nga tanan mga kaigsunan. Mausab ang tawo, mausab gayod.
Pero dalay ko ng Ginoo nga bisan pa sa pagkausab or kausbanan sa atong palibot, God is immutable. Wala gyoy pagkausab. He does not change. He does not change. God is unchanging. He will not revoke His covenant. Kung unsa ang iyang gisaad kaniadto, dili gyud na baguhon sa Ginoo ang iyang commitment nga luwason ang mga makasasala nga susama kanato pinaagi sa dugo sa iyang anak nga si Hesukristo, dili ka na mausab. Busa higala kung musalig ka kang Kristo sa iyang dugo ug pagkamatarong, dili mausab ang saad sa Ginoo. Those who believe in Him shall not perish but have eternal life. Bisan pag-unsa ka itom sa imong sala, kaya kining papution sa Dios. Having sent Him to the cross for us, He will not now dismiss His Son's perfect work on our behalf on a whim. Dili mausab ang epekto sa dugo ni Kristo dito sa cross. God is not fickle. Dili siya mausab-usab. He who ordained our redemption and provided our redemption secures and guarantees our redemption. He does not change. Praise God. God is unchangeable. Ang pagtintal ug ang sala nagikan kini sa atong kasing-kasing nga dautan. Rebelyoso atubangan sa Ginoo. Pero ang maayong mga gasa gikan kini sa Dios nga dili mausab ug ang kaluwasan gasa mga kaigsuonan. The immutability of God, His unchangeability, is a refuge for sin-sick and world-weary souls. Kung nabugatan ikaw sa imong sala, kung nahadlok ikaw kay ang imong pagkabalaan dili permanente, nahadlok ikaw, nahulog ikaw sa kasalanan from time to time, dangop kang Kristo, dangop sa Dios, dili gyud mausab ang iyang pagkamatarong ug ang iyang saad sa kapasayloan kutob sa bisan kinsa nga salig kaniya og sa iyang dugo, pasayloon ug pagaluwason. Jesus is the perfect mirror of divine immutability, wedded to unchanging grace. So ang Ginoo immutable, dili mausab. Ang iyang grasya pod immutable, dili mausab. He who loved us and gave himself for us is the same yesterday and today and forever. Now other attributes, daghan pa tong gihisgutan kagina, pareho sa gahom sa Dios, sa tumong sa Dios, katuyuan sa Dios. Psalm chapter 147 verse 5, pagkabalaan sa Dios. Ang giingon din hiyo, dako ang atong Ginoo ug abundansya sa gahom, dili masukod ang iyang panabot. Busa mosalig kita sa Ginoo higala. Job chapter 42 verse 2. Nasayod ako nga mahimo nimo ang tanang mga butang ug wala kay tumong nga mababagan. So mo kini ang ato ang gisaligan, no? Walay tumong ang Ginoo nga mababagan. Upon this rock I will build my church. Mo nga hangtod karon sa nagkalain-laing dapit nagatanom si Kristo og mga iglesia sa nagkalain-laing dapit. Appeal na ang One Voice Christian Fellowship. Atong pangayoon gyud nga mahimong lig-on ang OVCF. Exodus chapter 34 verse 6 and 7. Ang giingon dinhi, ang Ginoo usa ka Dios nga puno sa kaluoy ug nagapanalangin, dili masuk-anon ug abundansya sa bug-os nga gugma ug pagkamatinud-anon, nga nagamping sa bug-os nga gugmaalang sa linibo, nagapasaylo sa pagkadautan, sa pagsupak ug sa kasalanan, apan sa bisag unsang paagi dili pagaisipon nga walay sala ang adunay sala, nga nagaduaw sa pagkadautan sa mga amahan sa mga anak ug sa mga anak sa mga anak hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. So mo kana ang atong buhi nga Dios. Aduna siya gugma, aduna siya kaluoy, apan aduna siya hustisya. Salamat sa Ginoo gumikan kay ang gugma, ang kaluoy ug ang hustisya sa Dios nasulbad didto sa krus sa Kalbaryo. Dili man pwedeng mopasaylo ang Ginoo nya ang iyang hustisya maligsan. Dili pod pwedeng hustisya lang ang Ginoo mosilot nya dili mo pasaylo ang iyang kinaiya mapinasayloon. So unsaon man na, di ba conflict? Pero didto sa krus sa Kalbaryo natuman ang tanan. Gumikan sa gugma ni Kristo. Giula niya ang kaniyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo aron mapasaylo ang mga makasasala. Apan gumikan kay adunay hustisya ang Dios, kinahanglang nag-antos gayod si Kristo didto sa krus aron matagbaw
ang hustisya sa Dios. Si Kristo mibarog ingon nga kapuli sa mga magtutuo, sa mga piniling katawhan sa Dios. So konklusyon sa atong pagtuon ining takna, the triune God has made himself known by revealing himself in both nature and scripture. Gipadaya gayud sa Ginoo ang iyang kaugalingon kanato sa parihong kinaiyahan ug balaang kasulatan. In general revelation, kining kinatibuk-an nga pagpadayag, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon isip magbubuhat tig sustinar sa atong kinabuhi ug sa universo. Mo kadto ang general revelation. Sa special revelation mga kaigsunan gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon isip manunubos sa iyang mga katawhan diha kang Kristo. Gasa nato kini mabasa sa balaang kasulatan. The scripture is the complete and final revelation about the triune God. Wala nay lain pang pamaagi nga ipadayag ang Ginoo sa Ginoo ang iyang kaugalingon kanato, pinaagi lamang sa kasulatan. It is the God-appointed means for the salvation and sanctification of sinners through the knowledge of our God and Savior Jesus Christ. Ang Biblia lamang ang gitakda sa Ginoo nga pamaagi aron mailhan nato siya ug ang iyang pagtubos pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa paklion nato ang Biblia, tun-an nato higugmaon ug mahalon. Sa mga wala pa kang Kristo, hinaot nga mahibaw-an ninyo nga dili gayud ninyo mailhan or hinaot nga masabtan gayud ninyo nga dili ninyo mailhan ang Dios, ang iyang kaluwasan, ang tanang anaa kaniya pinaagi sa pangaghap lamang. Kinahanglan gayud nga maminaw kamo sa pagwali sa pulong sa Ginoo ug mupakli kamo sa Biblia aron mailhan ninyo sa tinuuray gayud ang atong Ginoo ug mutawag kamo kaniya maghinulso sa sala ug mosalig lamang kang Kristo ug kamo maluwas. Magampo lamang kita. O Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo ning takna sa kahaponon. Nga ang imong pulong adunay kagawasan nga namantala dinhi sa One Voice Christian Fellowship. Among gipangayo ang bunga sa imong pulong ug among gipangayo nga imong tamnan og kakugi ang kasing-kasing sa matag usa aron mo basa sa Biblia, mo pakli, mo tuon niini. And in doing so, they will get to know you truly, O God, and to grow in holiness and to overcome sin. Tabangi kami, O Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo sa atong catechism class. God bless us all.